wahay-wahay ra gyud. Kay Kuan karon wala kayo matagad ba karon na tagda nga ana ulahi na kayo. Daga na nagmo 100 wa na usa na kabiyahe 100 pingwari. To 100 ra tubil. bugat kayo para nimo. Oh, bugat ko noon. Abot lang kay sunod. Mahal na po rin mabot tag 100 kabil saon na ni. Baklay na siguro ni. Ang ako ara ikakuan sir nga ang mga tao tanan magdaginot. Oo. Ang mga kuryente kinahanglan di natapalabi pa andar og suga kay hitabo naman nga gubat na gyud. Matiganog ko ng driver's tricycle, driver sa mga taxi, di pasiruan, mga bus. Hunay dako gigipik to. Ang take home gamay na lang yun. Gamay na lang dyan. Mga sumber may mapiktuhan gud na sir. Grabe na yun, Ibig sir. Grabe na piktura sir. Oo. Sama sa usap panalim. Tama na gasolina. Mga palitonon nga nagsaka na. Oo.